Konnichiwa minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course niining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong estudyon unsa paghinapon sa mosugod og buhat ug motiwas o mohuman og buhat. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa hinapon, pag-ekspresar og mosugod og buhat ug mohuman og buhat, mogamit og mga compound verbs nga mixkla sa duha ka verbs. Pag-ingon og mosugod og buhat, adunay tuto ka klase sa paghulagway niini. Ang pirmiro mogamit isip auxiliary verb sa verb nga hajimeru, pasabot mosugod. Ang ikaduha mogamit sa verb nga dasu, nga pasabot mopagawas. Ug ang ikatuto mogamit sa verb nga kakeru, nga pasabot mosumpay o mobitay. Pag-ekspresar og mohuman og buhat, ang gamiton isip auxiliary verb kay ang verb nga owaru, nga pasabot mohuman o motapos. Ug ang iyang transitive form nga oweru, nga kasagaran gamiton inig suwat. Kini silang 5 ka compound verbs, mga transitive verbs kini. Busa mokuha sila si direct object particle wo. Kining 5 ka auxiliary verbs, hajimeru, dasu, kakeru, owaru, ug oeru, isumpay sa conjunctive form sa ubang mga verbs. Karon unsa may kalahian sa tuto ka klases pagsulti mosugod og buhat ug sa duha ka klases pag-ingon motiwas og buhat. Sugdan ta sa conjunctive hajimeru nga gamiton kung ang subject sa sentence motuyo og sugod og buhat sa usa ka butang. Ang conjunctive dasu pasabot kay mokalit og sugod og buhat tungod kay kalit ang aksyon wa tuyua og di mapugngan. Ang aksyon matawag og kinaiyahon nga reaksyon. Mauna nga ang conjunctive dasu kasagaran gamiton paghulagway og mga aksyon nga naghilambigit sa emosyon. Ang conjunctive kakeru gamiton kung musugod kag aksyon apan mohunong kas tunga-tunga. Siguro na disturbo ka o kahausa kini ka trabaho nga nagpadayon. Sa laing bahin, ang motiwas og buhat kay kasagaran i-ekspresar gamit ang conjunctive owaru ug ang conjunctive oeru gamiton para inigsuwat. Pangalitan libro o magasin. Karon atong rebyuhon unsaon paghimo sa conjunctive form sa mga verbs. Kung kamao ka mohimo sa mas form sa verbs, taktaka lang ang mas ug ang mahabilin mauna ang conjunctive form. Apan kung di ka kahibaw ug ari ka manukad sa dictionary form sa verb, ingon anion pagbuhat sa conjunctive form. Para sa mga category 1 o root-dropping verbs, taktaka ang ru ending sa dictionary form ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan, taberu, mukaon. Ang conjunctive form kay tabe. Alang sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, adunay siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Kining mga endinga usbon ngadto sa I series, isip kigishi, bimini, richi, og i. Basta category 2 verb gani, tutuki ang katapusang hiragana sa dictionary form. Sa 5 ka common nga mga irregular verbs, ang suru mahimong shi, ang kuru mahimong ki, ug ang iku mausab ngadto sa iki. Ang aru ug da di pwede gamiton niining mga konjugasyon na. Sugdan natog tutok sa pirmiro, ang conjunctive hajimeru. Pasabot sa hajimeru kay mosugod. Gamiton ang conjunctive hajimeru kung ang subject sa sentence motuyo og sugod og buhat sa usa ka aksyon. Kasagaran nga verb gamiton kay kanang gitawag og non-punctual verb sama sa mukaon, muinom, muhimo, mugamit, mupalit, mobaligya ug uban pa. Apan kung ang subject plural o daghan o di maihap, pwede ta mogamit og punctual verb sama sa moari, moadto, momata, molingkod, motindog ug uban pa. Ang rason kay kung ang subject singular o usa ra ka tawo, kiwaw paminawon ang moingon tag mosugod og ari, mosugod og adto o mosugod og mata. Tungod kay sa hinapon kining mga aksyon mahuman man dayon sa kipat sa mata, dali ra. Pero kung ang subject plural o daghang tao, pwede ta makaingon nga
musugod og ari silang tanan ba? Musugod og adto, hinay-hinay silang tanan ba? Bali pasabot daghang tawo mobuhat sa maong aksyon sa dugay-dugay nga panahon. Karon mutan-aw tag mga ehemplo. Sa tanan akong ehemplo, akong ibutang ang verb sa wang ibabaw iskina sa screen ug ang numero tapad sa iyang Romaji transliteration moindikar sa verb category aron dali ra nimong makonjugate. Ang mukaon kay taberu. Kenji-kun wa asa gohan wo tabe hajimeta. Kenji-kun wa asa gohan wo tabe hajimeta. Si Kenji misugod og kaon og pamahaw. Ang mubasa kay yomu. Senshu kara kono shousetsu wo yomi hajimetan desu. Senshu kara kono shousetsu wo yomi hajimetan desu. Akong gisugdan og basa ning nobilaha sugod sa miaging semana. Niining ehemplo ha, mogamit tag usa ka punctual verb, tsuku, nga pasabot mo abot, og usa ka plural subject, mga pasahero. Tungod kay ang mga pasahero mosugod og abot mga alas 11 buntag, kinahanglan nga humanon ang pag-andam sa coffee shop sa di pa ng orasa. Sa hinapon, gozen 11時頃には乗客が着き始めるので、それまでには喫茶店の準備を済ませておかなくちゃ。午前11時頃には乗客が着き始めるので、それまでには喫茶店の準備を済ませておかなくちゃ。Niining sentensa, daghang pasahero ang magsugod og pangabot inig alas 11 buntag. Niining ehemplo ha, aduna na pud tay laing punctual verb, ang naru, nga pasabot mahimo og. Unya ang atong subject, usa ka butang nga di maihap, ang sakit sa o. Pag inom na kog Tylenol, ang akong labad sa o misugod og kaarang-arang. Sa hinapon, Tylenol wo nondara, zutsu ga yoku narihajimeta. Tylenol wo nondara, zutsu ga yoku narihajimeta. Pag inom na kog Tylenol, ang akong labad sa o misugod og kaarang-arang. Laing punctual verb, laing tsuku, nga pasabot mutapot, ug ang atong subject di maihap. Taidyoku, o kusog sa lawas. Pag humanyag sugod og rehab, misugod og balik ang iyang kusog sa lawas. Sa hinapon, Rehabiri o hajimete kara, kare wa taidyoku ga tsuki hajimeta. Rehabiri o hajimete kara, kare no taidyoku ga tsuki hajimeta. Ang sunod kay ang conjunctive dasu. Pasabot sa dasu kay mo pagawas aron makita. Laing meaning kay mo pada. Sukwahi sa conjunctive hajimeru, ang conjunctive dasu gamiton paghulagway sa mga aksyon nga kalit-kalit nga buhaton. Tungod kay kalit, ang aksyon kay spontaneous, instinctive ug wa tuyoa. Mao ni ang conjunctive dasu gamiton paghulagway emosyon sama sa mukalit og katawa, mukalit og hilak, mukalit og kasuko ug uban pa. Gamiton pud ni paghulagway mga aksyon nga wa sa kinaiya. Ang mga sunod nga ehemplo motandi sa hajimeru og dasu. Moingon ang mga Hapon, kung ang chef mohimog sushi, ang verb nga gamiton kay mopislit o nigiru. Okyakama ga seki ni tsuku to, chef wa sushi o nigiri hajimeta. Okyakama ga seki ni tsuku to, chef wa sushi o nigiri hajimeta. Paglingkod sa mga customer, ang chef misugod og pislit og sushi. Bali mihimo og sushi. Ang muhimo bali ordinaryong tao ra nga muhimo og sushi, ang verb nga gamiton kay tsukuru. Unya gamitan nato nig dasu. Kono botan o osu to sushi robotto ga sushi o tsukuri dasu. Kono botan o osu to sushi robotto ga sushi o tsukuri dasu. Kung imo ning pislito ning butona, ang sushi robot musugod og himo og sushi. Sa pirmirong sentence, ang nigiri hajimeru mupasabot nga ang chef motuyo og pislit sa mga ingredients sa iyang kamot aron mogama og sushi. Apan sa ikaduhang sentence, ang tsukuri dasu mupasabot nga ang aksyon sa robot kay kalit ug automatic nga way huna-huna.
Natural kay robot man, muanda ra inig tuploks button. Ang mahug gikan sa langit panglitan uwan o snow kay furu. Toronto de wa 10月になると雪が降り始めます。トロントでは10月になると雪が降り始めます。Sa Toronto inig Oktubre, musugod na og snow. Unya gamitan tag dasu. Harete ita no ni ame ga kyū ni furidashita. Harete ita no ni ame ga kyū ni furidashita. Bisag hayag ang adlaw, mikalit og uwan. Sa pirmirong sentence, migamit tag hajimeru paghulagway nga normal nga mag-snow na sa Toronto inig Oktubre. Apan sa ikaduhang sentence, dasu atong gigamit kay wa man damha nga muuwan dihang hayag man ang adlaw. Ang musuwat kay kaku. Ana-chan wa kyonen nikki o kakihajimeta. Ana-chan wa kyonen nikki o kakihajimeta. Sa miaging tuig, si Ana misugod og suwat og diary. Unya gamit ang dasu. Shachou no kanjou ni 1万円と書き出した。社長の感情に1万円と書き出した。Gilista nila ang 10,000 yen sa account sa CEO. Ang pagsuwat og diary kay tinuyo og dugay mahuman, busa kakihajimeta. Samtang ang pag-charge o pagpaningil kay kalit og automatic, busa kakidashita. Gilista dayon. Bangohan o tabehajimeta tokoro da. Bangohan o tabehajimeta tokoro da. Mao pagsugod na kog kaon og panihapon. Unya gamit ang dasu. Potato chips o tabedashitara tomaranai. Potato chips o tabedashitara tomaranai. Kung makasugod na gani kog kaon og potato chips, di na ko kaundang. Niining ehemplo ha, aduna tay plural subject. Ang mumata kay okiru. Gozen 6時になると子供たちが起き始める。Gozen 6時になると子供たちが起き始める。Inig kaalasay sa buntag, musugod og mata ang mga bata. Karon laing sentence gamit ang dasu. Yonaka ni kasai keihouki ga totsuzen natte みんなが起き出してしまった。夜中に火災警報器が突然鳴ってみんなが起き出してしまった。Mikalit og bagting ang fire alarm sa tunga-tunga sa kagabhion. Unya mikalit og mata ang tanan. Sa duha ka sentence, aduna tay mga plural subject. Sa pirmiro gamit ang okihajimeru, ang mga bata mosugod og pangmata inig alasay sa buntag. Og sa ikaduhang sentence gamit ang okidasu, adunay mga pipila ka tawo nga mokalit og sugod og pangmata tungod sa fire alarm. Ang musulti kay hanasu og ang mokuha kay toru. Kining ehempluha mogamit sa hajimeru og dasu sa usa ka sentence. Kyouju ga hanashi hajimeru to gakusei tachi wa note o toridashita. 教授が話し始めると学生たちはノートを取り出した。Inig sugod og sultis maestro, ang mga estudyante mokuha dayon og notes. Ang mudagan kay hashiru. Stato no fue ga naru to, runner tachi wa issei ni hashiri dashita. Stato no fue ga naru to, runner tachi wa issei ni hashiri dashita. Pagpito sa serbato, ang mga maglulumba magdungan og kalit og dagan. Ang moiskapo kay nigeru. Jusei ga narihibiku to panik joutai ni natta kaimono-kyaku wa achikochi nigedashita. Jusei ga narihibiku to panik joutai ni natta kaimono-kyaku wa achikochi nigedashita. Dihang nadungog ang pinusilay, ang mga mamalitay mikalit og pangiskapo ngadto diri o nag-iyahay og panagan. Ang atong sunod nga ehemplo mohulagway og kalit nga emosyon.
Ang muhilak kay naku. Mayumi-san wa nakidashisou na kao wo shite imasu. Mayumi-san wa nakidashisou na kao wo shite imasu. Ang naong ni Mayumi murag kahilakon. Bali basig mokalit ra na siya gihilak nagtimi. Niining ihimpluha ang nakidasu mokalit og hilak gi-conjugate nato ngadto sa personal observation conjugation nga ato nang natuki sa leksyon 87. Ang mokatawa kay warau. Mawari no hitobito wa dotto warai dashita no de hen na kanji ga shimashita. Mawari no hitobito wa dotto warai dashita no de hen na kanji ga shimashita. Nawirduhan ko kay ang mga tao sa akong palibot mikalit og katawa. Ang sunod kay ang conjunctive kakeru. Pasabot sa kakeru kay mobitay. Apan isip auxiliary verb pasabot na ini kay musugod og buhat apan mohunong tunga-tunga. Siguro na disturbo ka o nabalda o kahatungod kay usa kini ka trabaho nga nagpadayon. Mao nang nagbitay tas tunga-tunga. Ang mohurno kay yaku. Keiki o oven de yaki kaketara teide ni natte shimatta. Keiki o oven de yaki kaketara teide ni natte shimatta. Pagsugod nako og bake sa cake sa oven, napawong ang kuryente. Bali, nahunong akong paghurno. Ang mogamit kay tsukau. Kono lotion wa tsukai kaketara alergi o okoshite shimatta. Kono lotion wa tsukai kaketara alergi o okoshite shimatta. Bahin ining losyon na, pagsugod na ko gamit na allergy na hinuong ko. Busa, miundang ko sa paggamit ni ini. Ang musulti kay you. Kanojo ni propose no kotoba o iikaketa tokoro ni onara ga dete shimai sukkari warawarete shimatta. Kanojo ni propose no kotoba o iikaketa tokoro ni onara ga dete shimai sukkari warawarete shimatta. Mao pag ipag-propose nako niya dihang nakapangutot ko og gikataw-an na hinuong ko. Bali, wa natiwas ang akong pag-propose kaniya. Ang conjunctive form sa conjunctive kakeru nga mao ang conjunctive kake kay gamit kaayo isip nouns. Pangalitan, ku, mukaon. Kui kake, kinan-an. Kui kake no keiki, cake nga kinan-an. Ang mubuhat kay yaru. Yari kake, trabaho nga katunga ra nahuman. Yari kake no shigoto, trabaho nga wa pa nahuman. Ang musuwat kay kaku. Kaki kake, katunga ray nasuwat. Kaki kake no hon, libro nga gisuwat pa, wa pa nahuman. Ang mutukod kay tateru. Tate kake, gitukod pa. Tate kake no iye, bay nga gitukod pa. Ang mubasa kay yomu. Yomi kake, kay katunga ray nabasa. Yomi kake no hon, libro nga ako pang gibasa karon. Ang muinom kay nomu. Nomi kake, naimnan. Nomi kake no beer, botilyas beer nga naimnan na. Ang katapusang conjugation mao ang conjunctive owaru. Pasabot sa owaru kay motapos o mohuman. Kining verba, transitive ug intransitive kini. Bali pwede siya makuha og direct object particle wo ug di ba subject particle ga. Isip auxiliary verb diri pasabot sa conjunctive owaru kay motapos og buhat og usa ka butang. Kung isuwat, kasagaran gamiton kay ang conjunctive oweru. Ang oweru maoy transitive version sa owaru. Ang conjunctive owaru o conjunctive oweru maoy bali sa conjunctive hajimeru. Cookie ga yaki owatte kara pan wo yaki hajimemasu. Cookie ga yaki owatte kara pan wo yaki hajimemasu. Pag maghurno og mga cookies, magsugod kog hurno og pan.
ミルクを飲み終わったら外で遊んでもいいよ。ミルクを飲み終わったら外で遊んでもいいよ. Pag human ni maghurot og inom sa gatas, pwede na ka moduwa sa gawas. Ang mubuhat kay suru. Shukudai wo ashita made ni shiwatte kudasai. Shukudai wo ashita made ni shiwatte kudasai. Palihog tiwasag buhat imong homework hangtod ugma. Shiken ni sonaete kono hon wa saigo made yomi oe nakereba narimasen. Shiken ni sonaete kono hon wa saigo made yomi oe nakereba narimasen. Aron pag-andam sa eksamen, kinahanglan akong hutdon og basa ning libroha. Suma total, niining lisona atong nakatunan pag-ekspresar sa hinapon ang mosugod og buhat ug motapos og buhat. Kining mga konjugasyona mogamit sa conjunctive form sa mga verb plus auxiliary verb. Adunay tuto ka paagi pag-ekspresar og mosugod og buhat. Ang pirmiro kay conjunctive hajimeru nga gamiton dihang ang subject motuyo og buhat sa aksyon. Ang ikaduha kay ang conjunctive dasu nga pasabot mokalit og buhat sa aksyon. Busa ang aksyon wa tuyua og di mapuggan. Instinctive ug reflexive ang aksyon. Busa gamiton ning konjugasyona paghulagway sa kalit nga emosyon. Ang katapusan kay ang conjunctive kakeru nga pasabot mosugod og buhat apan moundang sa tunga-tunga siguro kay nadisturbo o kahausa kini katrabaho nga nagpadayon. Pag-ingon mo tapos o mohuman og buhat mogamit tag conjunctive owaru. Ug ang owaru usahay pulihan sa oeru inig suwat. Og diri na human ang atong leksyon bahin sa mosugod ug motapos og buhat sa usa ka butang. Salamat sa pagtan-aw, kita na pud ta pohon. Otskare sa madesta. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share, ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otskare sa madesta.